Mga locally stranded individuals posibleng mudagsa sa mga pantalan sa dakbayan sa Sugbo kung mapaubos na sa General Community Quarantine status ang dakbayan. Kini ang gipangandaman karon sa Interagency Task Force kun IATF. Aniya ang report. Sa daplin sa kasada sa dakbayan sa Sugbo na gianamo kini mga locally stranded individuals kun LSI nga ready to go home na sa ilang mga probinsya. Nagatang sila sa service nga mudala kanila sa airport human matuguti nga makauli na. Natanggong sila sa dakbayan sulod sa 5 ka buwan. Okay naman po. Salamat po, makakauwi na. Aduna pa'y 18,000 ka mga LSI sa dakbayan nga nagpaabot nga tugutang makauli na. Gipasabot ni Konsehal Joel Garganera, ang Deputy Chief Implementor sa IATF, nga gikinahanglan pa silang makikalayon sa mga LGU counterpart nga maoy mudawat sa mga LSI. Gawas nini, adunay daghang mga LSI nga atua sa ubang dapit nga mopauli usab sa dakbayan ug lalawigan sa Sugbo. Dawaton sila gikan sa barko ug ipaubos sa health protocol sa dili patugutang makauli sa ilang dapit. So in other words, walay mugawas sa port area without the approval sa mga LGUs. Samtang ang lalawigan sa Sugbo na usay ipatuman nga lagda sa pagdawat sa ilang mga LSI, ilabi na sa mga LGU ug mga barangay. Sa pikasbahin gipadayag ni Major General Mel Feliciano, IATF Visayas Chief Implementor, nga huwato na lang ang opisyal nga pagpahibaw sa presidente sa quarantine status sa Cebu City. Diin, positibo siya nga i-downgrade na sa GCQ tungod sa pag-ubos sa kaso sa COVID sa dakbayan. So this is a huge progress that we're having. So if you look at the situation now in Cebu, it merits an evaluation or recommendation to make Cebu City GCQ. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.